Napulog ka mga member schools sa NCAA Season 99 Cheerleading Competition. Mipakita sa ilang mga routine sa Fil-Oil Eco-Oil Center sa San Juan City. Laing-laing mga tema napili sa matag eskwelahan na nagpakita sa kamabulokon o kalisud sa ilang mga routines. Sa katapusan, kampiyon sa NCAA Season 99 Cheerleading Competition ang AU Chiefsquad gumikan sa kapulido o limpyo sa ilang pasundayag. Nauli usam sa Altas Perp Squad ay ikaduhang kanti samtang ikatulo ang Litran Cheering Squad. Present ang Management Committee sa Napo ka mga miyembro sa NCAA, lakip na ang mga opisyal sa Philippine Cheer Union o GMA Network. Makita ang delayed telecast sa NCAA Season 99 Cheerleading Competition karong June 23, alas 10:30 sa buntag sa GTV. Kailangan natin mapunood ang ating mga cheerleaders. Buong taon sila nag-provide ng motivation, they lifted our spirits all throughout the season. Now it's their turn to shine.